Hello guys! Magluto na tagpani hapon. Charan! Karning baboy. Instead sa chicken, karning baboy ang atong gigamit mga palangka. First day ay ang akong gibuhat is favorito na ko ang karni. Ato sa pabukalan kadiyot. Tapos nunod na to ang sayuti. Sarap naman. Dami kay kagula guys. Naman tato. Wow. Sarap. Instead sa chicken mga palangga, ang atong gigamit is karning baboy. Wow, giperito na ko siya. Tapos glunod sa init. Charan! Tapos ang ako din takangan is stoneware. Mura siya og kulon guys. Dali ra siya mahumok. Wait lang taw kadiyot para maluto ang ato ang sayuti. Ang ato rin gibuhat guys is gipirito na to ang karni para dili siya lang sa gidiretso na nato siya o butang sa sabaw nga pinabukal. Then kalamit na. Then spy nuts, alagbati, kadagan sa alagbati. Wow.
Kasarap na. Gatong pabukalon. Buko na siya, guys. Wow. Wow. Kalami. O, dinihin na naman ang atong video. Next video na po to, guys. Bye-bye. Maning hapon.